Oy, mahilig ba kag kape? Sure ko kung kape isgutan is kadungog na ka nang gitawag nga Starbucks. Kinsay nagtukod anang Starbucks ug nganong nidaghan na ni siya kaayo karon sa tibuok kalibutan. Kana ang sulod sa tong vlog karong adlaw. Ang founder ng Starbucks is tulo ka tawo. Kini sila mga estudyante dito sa University of San Francisco dito sa Amerika. So kani sila mao si Gordon Boker, Jerry Baldwin ug Zeb Segal. So sa ilang tulo ang naka-ideya nga magtukod og coffee shop katong si Gordon Boker. Kay kani siya taga Canada man ni siya, din kada balik niya sa Amerika is magdala siya og kape. Din napansin niya nga daghan puy mo palit sa iyahang kape. That is why nakauna-una siya nga magtukod siya negosyo nga about sa kape. Ug mao to yang gihagat ng duha niya ka kauban, si Jerry Baldwin o si Zeb Segal. Kaya nga Starbucks man ang tawag tungod ila ning gikuha sa usa ka libro bitaw. Kadtong Moby Dick nga libro in which na karakter dito ang pangalan is Starbucks. So dito nila gikuha ang pangalan sa ilahang kumpanya nga Starbucks. So katong March 31, 1971, ilang gi-open ang ilang pinakaunang nga tindahan dito sa Seattle, Washington dito sa Amerika. Tumatoy sinugdanan sa Starbucks, pero kahibaw pa mo ang nagpadako aning Starbucks, ang nagpalago is dili katong tulo ka founder, kundi si Howard Schultz. So diha ta mag-focus karon sa tong vlog no sa kinabuhi ni Howard Schultz. Tungod siya ang takong tabang ani Starbucks na musikat, mulago, o managhan sa tibuok kalibutan. Kani si Howard Schultz usa ni siya ka pobre nga bata sa una o pobre nga tao. Ni siya na anak atong July 1953 dito sa Brooklyn, New York, dito gyapon sa Amerika. Yang papa mo si Fred, in which usa ka truck driver din, aksidente ni siya, mao nang wala na nakatabang sa ilang pamilya. So matoy nagdugang og kalisod sa ilang pamilya katong pagkawala sa trabaho sa iyang papa bitaw. Then iyang mama si Elaine mao na pud ni nag-encourage sa iya na maningkamot og pag-ayo, din abton jud kung sa iyang mga dream sa kinabuhi. Kini si Howard Schultz hilig ni siya sports na basketball o kanang gitawag nga football. Wala siya nag-enroll siya dito sa usa ka eskwelahan sa Amerika para makakuha og scholarship bitaw para maka-eskwela. Kung sila kwarta kay itong mga panahon na. Pero unfortunately wala siya nadawat sa scholar sa football dito sa Northern Michigan University. Mao to grabe niyang paningkamot eskwela gihapon, naputoy time nga ang iyang dugo is ina lang gibaligya para lang makakwarta para makasustinto sa iyang pag-eskwela. Ug katong 1975 ni graduate po siya ug siya ang pinakauna nga member silang family na nakagraduate og college. So kani siya after graduation is nanarbaho po siya sa usa ka coffee shop no as a salesman dito sa Hammer Plus. Kaning Hammer Plus mao siyang kumpanya sa Amerika nga namaligya bitaw og coffee maker. Oo, coffee maker company ng Hammer Plus, in which ang katong tulo bitaw ka founders sa Starbucks sa una is dito nag-order sa ilang coffee maker. Mao to iyang permi napansin nga sige nag-order ng Starbucks ako or sa ilahang kumpanya, manang nagka-interest siya og iyang giadto sa Seattle, Washington. Og dito nakipag-meeting siya sa tag-iya sa Starbucks og naningkamot siya nga makabalhin dito og trabaho kay gusto man jud niya sudlan kanang gitawag nga Starbucks. So mao to nakasulod siya sa Starbucks no, nahimo siyang empleyado po dito. Then ay one time gipadala siya sa Italy dito sa Milan. Dito sa Milan napansin niya ang lahi pod ang culture sa mga tao in terms sa coffee. Daghan siya mga napansin dito in which iya kining gibalik or iya kining gidala pagbalik niya sa Amerika. Katong 1985, ni-resign si Howard Schultz dito sa Starbucks ug nagtukod og kaugalingon niya na coffee shop. Kini ang El Giornale. Kini siya nahimong successful no kay maayo pud ang pagdala ni Howard Schultz ni ini nga coffee shop. So katong original founder sa Starbucks katong tulo bitaw ka buok na ang giingon gaina. Ilang gipalit tong gitawag nga usa ka kumpanya sa kape gihapon no, coffee shop gihapon kini ang Peet's Coffee. Kaning Peet's Coffee no ang tagiya pud ani si Alfred Peet, in which mao pud ni siya ang nagtudlo atong tulo ka founders sa Starbucks katong nagsugod pa lang sila. Kini siya wala nila manang gipalit ni siya sa mga founders sa Starbucks. Pero paglabay sa panahon kaning Peet's Coffee Shop nga gipalit sa mga founders sa Starbucks is nagka-problema sila sa financial. Mao nang katong Starbucks na ilahang pinakauna nga coffee shop is ilahang gibaligya ug ang ipalit ato si Howard Schultz katong ilang empleyado bitaw sa una. Katong ilang gipadala sa Milan, Italy. Ug kini gipalit pud ni Howard Schultz kay iyang nakita nga nadyo something aning gitawag nga Starbucks. So nay mga investor ni invest sa iya ni tabang para iya tong ma-acquire o mapalit tong Starbucks. Mao na dayon to si Howard Schultz nanday nagpadayon sa Starbucks. Dili na bitaw katong founder na kung giingon giina sa pinaka una. So nagbuhat si Howard Schultz og mga strategy, mga marketing technique para mulago ning gitawag nga Starbucks. Kasagaran sa mga baso sa mga coffee shop is na gitawag nga small, medium ug large. Pero sa iyang mga baso sa Starbucks is na siya gitawag nga tall, grande ug 20. So mga tanatang anong mahal man kayo ang kape sa Starbucks. Datong nakita mahal ang kape sa Starbucks is number one reason is kanang gitawag nga experience nimo nga ma-feel kung naa ka dito mag-inom og kape. Lahi ra jud ang ambiance kung naa ka sa Starbucks. Napoy gitawag nga good service, no? Maayo mo dala ilang mga empleyado plus ang quality food sa kape na ilang gina-serve sa mga customer. Then pinakalas kanang gitawag nga status symbol no. Kung naa ka sa Starbucks, maghawid ka, magpa-picture kag baso
nga nay logo sa Starbucks is feel nato or feel nimo social ta. Na once moadto ka dito sa ilahang coffee shop is lahi ra jud imong feel compare kung naka sa gawas mo inom og kape. Itong pinakasugo sa Starbucks unang rato ka buok, pero katong 1992 nahimo na siya 140 ka branch sa tibuok kalibutan. So grabe no, grabing expansion pagdako sa Starbucks atong panahon na. Then 1996 nag-open ng Starbucks og pinakaunang store outside sa Amerika. Di ba sa Amerika bin nagsugo sa Seattle, Washington. So katong 1996 ilang gi-open ang pinakaunang tindahan sa gawas sa US dito sa Tokyo, Japan. Then ikaduha isa Singapore, then ikatulo isa Philippines. So swerte ta or lucky ta kay atong nasod apil sa history sa Starbucks ang ikatulo nga country na ilang gibutangan og branch no outside sa United States of America. So karon na sa 30,000 ka pin ang mga branch sa Starbucks sa 70 ka country sa tibuok kalibutan. Diri sa Philippines 360 ka pin ang branch sa Starbucks na nagalat sa tibuok Pilipinas, sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao. Ta na mo na-learn gamay no sa istorya o history sa Starbucks. Pero by the way, diri sa mua sa Agusan del Sur no, particularly sa San Francisco Agusan del Sur, na coffee shop diri dili Starbucks kundi Backstar. Trivia lang na siya. Pero tinuod na no, makabisita mo diri sa mua sa Agusan del Sur, makita nimo na siya. Backstar nga coffee shop. Sige, mao ra na tong video karong adlaw no. Salamat kay sa pagtanaw og bye. Follow for more.